Guys, majong buntag ni jong tanan, happy Saturday. Kami dari sa merkado manamig pamalit o kamo ang sudanon sa pamahaw padung nami uli. Bahay nila Terlin. What? Mikloy. Inagbo man. Nagbo man Mikloy. Kaya magluto taming koy. Hey guys, majong adlaw ninyong tanan. Nakauli na magikan sa merkado. Namalit mig pansit. Pinangod sa pista gamay. Magpansit, magsugbaw, karning baboy, o mag-istabitsi na isda. Magsugod nagsaba, magatiwas baka tag-vlog dani. Daghan man music. Kani nga mo ang pansit ko ani. Sa bulan na magbihon. Nakay kuan ma bihon diya sa tindahan. Ikaw palit mo yung isda. Ganun yung ito hindi. Mas kabitsi. Wala namin namalit o carrots kaya na may carrots dito ko itong hinatag na Terlin gahapon. May nalang ninay gamay painangod sa birhin. Amo sa nga lapuan daan guys sa gamang isugba. Mas kabitsi mi para si mama na po siya makaon. Tara guys sa ginatag na Terlin gahapon nga kuan di pulyo. Magan kajong salamat eh. Kaya mananis ng isagol sa pansit. Huwag kuhan, carrots. Isagol po namos, iskabitsi. Kani, pagsagol ni si Jag ka nang magsabaw. Lumiya na ba eh? Broccoli? Broccoli na? Pitsay man eh? Mura man pitsay. Kung magsabaw tagkuhan ba, karning baboy, baka baron. Balik ni uban. Nagaglaw na po yun. Kung kasas ako pa be, kaya rangahan ni may iwa. Nakalibrita sinatag nga gulay o takapalit. Salamat ka dyan Terlin. Naman akong iwa guys sa pangsahol sa pansit. Bagyo beans, carrot, o sili na atsal. Narin na pong repolyo. Hindi mo iskabitsi. Oo, iskabitsi sunod. Managin na ito mga isda kayo. Skabitsi o kuwana. Napunan na kayo para nang lamikaw doon muna. Ang atong repolyo, managiwa. So saning pangandamon daan para nagluto, didiritso na. Magsugba guys o. Magsugba may gamay, ginagmay lang. Sige yan, natug pa. Walang na mo pukawa to kay gabi na to natug kay naig review. Dagan kajog memorization tag-asra ba kajog. Sakit na gud na dyan kaduga dyan. Naipasagda na laman namo kay luoy mo pod. Abing kanina agmulaag kay nabadya kalingawan sa court kay pista. Wajid mulaag at ag mga kabataan dari. Bisi kajog siglaglaag kay pista. Ag sidya, bisi siyang kwarto sig review. Pangutan nagmulakaw ba siya kay nalagi kalingawan medyo pa ko na mag-review isa maglakaw-lakaw na guys sa tanan ng imarinit guys kinay nga to ang pangsugba ay
Butangan na tag-ahos. Pero bungot. Ahos. Yung kaning pangtimpla nga teriyaki sauce. Lami ka dyan siya itimpla. Magsugba ka. Diyan suka. Suka sa lubi. Kanina guys, atang i-marinate. Masarap na ning gijang timpla kay lapuan naman. Hi guys! Luto na ang pansit guys. Na pansit bami. Butang na natag repolyo. Kasi damerang kadako, wa man natarang uliwa. Si Junjun, kung bati pa siya gisa dito, sugba. Just wanna hold you just like before. Daghan man di ay Banford. Sakit ka kaha. Na guys, luto na agad kang pansit bami. Tanaw rin natin rin isa kataw na rin nagsugba. Good morning Mingkoy. Gatong-atong madya Mingkoy. Narangjang kuan guys, sinugba. Maramang kabumot. Umot basta. Marinit o kuan ba? Teriyaki o ganang ahos. Si Mingkoy po, gatong-atong. Huwag na ko biyain ni, kasi gini ko euro. Nandiari po ko dari sa kwan guys, pikas. Kaya nagprito ko si isda para sa iskabitsi. Para si siyang gili-ili. Para si siyang harang gili-ili, agi siyang gisugba. Hi guys, naragang iskabitsi guys, naluto na gang iskabitsi. Luto na guys. Hangat ang iskabitsi. Mag-unon na lang ko daring isda, wa man giurot. Og iskabitsi kay daghan man kaning ba nanunan ko nun ni. Be, nakusinog bang isda yo? Ano? Nagsugba day po ka? Katong gagmang galunggong ba? Alam mo ikaw sinog bagot? Huwag may dagang isda nga balik dyan. May dagko, basta na isda oh. Nagsugba po ko. Nasiguro bagyo, kay niit mag-isda. Iwaan ni daan be? Wana. Ay sa ako sa tungkurong kayo. Kaya gidya ani Junjun guys dari, gihapit mi karijot. Kaya na sila gi adto. Idadaan mi pasalubong, dagan salamat sa pasalubong ha. Tibilin. Torta. Na guys, lamira ba ng torta dani sa dalagit? Dire ba ni? Kung kari nga kuan. Torta po siya toasted.
Butan kadyo na sila. Salamat kadyo, Auntie Bilin. Ano sa kanina sa Tupperware? Dadan baga dyan ni Gumba. Na guys, sumba nga. Baboy. Thank you so much, Auntie Bilin, sa imuhang grasya nga. Imuhang gidalit na mo dari. Nihapit gajud mo dari. Mo pagajud ming gihatagan. Ayan kadyong salamat sa imuhang grasya. Nadali-dali sila. Kay maglaag pa kuno. Nanagtot sila sa ijahang kuan ba? Bilab husband nga nanas langit, ningapit po sila dari. Tagaan migasa. Wow, lamias kasi pang-karinderya ma. Ayun, na ito. Nagamang gamit nga suka guys, suka sa lubi. Butan ka sa Tibilin, ginahon na pa dyan ta. Basta muli na arid yun na una dali ba? Sa una na dyan ang panahon. Ginahon na pa dyan ta ni Jagapit, bagisita. Tulog pa sila? Magsuri-suri ko na to sila. Morning guys, nagukal ka din sa mga awan na. Ano nihiwaon guys, kaya arong may mahaw na. Ay, pasa na. Matik na pagluto, no? Pista. Pista po niya. Nakaw mo, kaininan. Mura pista na inununan sa ako. Ayun lang eh. Paano natin yung... Pistang na inununan. Maglibalik na akong sipon nito sige kung kasuda. Wala ang takato. Mamahaw ta guys. Mamahaw. Mamahaw ta ginagmay. Iwa uling Ang atong pansit. pambako ni Juan. Be, tananin. Asa man to yung ano to ni skabitsing gabis be. Muna yung sausawan. Na, yun. Oh, Okay, ano nagsasaya. naman siguro. Wala na naman pong diet aniki. Yari na naman. Hindi sabong. Hindi pinisabot. Matabag di pinisabot. Ngatong, saan nga ni? Skabitsi. Ngatong iskabitsi. Hi, morning! May buntag ninyo tanan diha, guys. Sa nina. Naka-ready na kayo magsimba, guys. Magkapanood akong mga igsoon din ha sa Mindanao. Ano, nawagan na. Shout out. Shout out ninyo diha, manang mami. Ay, na. Ayos eh. This mama, ay guwapa. Nagwapa kay magsimba. Mamahaw ta, guys. Mahaw lagi ko na. Okay. Mahutan ninyo guys. Mga guys, ito na. Salamat ang tibilin sa humba, te. Abot ang humbat mandawi ah. Mujud minggi. Nag-iag humba. Shout out ni Lola Bilin. Salamat sa humbawag sa torta ngayon mong gipasalubong. Tulog pa man karon. Salamat ante. Mga mata. Doon ko kato gabi. Lami ra bag humba. Shout out sa nagluto. Humba with ko na. Humba sa mandawi. Abot tayo lagi. Ang kahumok. Ang diet, di. Di ba na pag-diet? Dami man saan man. Karon na bitaw. Ano yung tagawan daw ba di pista di ma... Di yan lawad na pista. Bit-bit na kaldero. Abi ko mag-diet. Hindi man. Wala talaga. Sira ang diet.
Nani? Kasi nagkatagiya. Ikaw, di ka makabugnaw kay na kay ubog sipon. Lugi ko To, yan. kaanay mong ubog sipon, iinom na. Unsay imnon. Red horse. Magtagay ming doon ni Papa, mag-ubog mi. Nasimisyon ka. Ay, jud ko nyo gasula-sula madagan pa kay kong problema sa pilahan. Magaray-haray mo doon, diawan mo tabang ninyo, bahala mo mabuntagan mo diyang nagatulimbang. Asa ko mo tabang. Ikaw na maningan nga iinom. Right? Sabi ko, giinom mo beer. Kaya mag-ubog mi ni Papa. Pista bitaw. Yung pagkagawa sa itong kanya, nagtiwasan na. Pista man. Pwede mag-ubog. Inom, basta. Ay, alam mo pala. Grabe gipamahuan ko sa prosesyon. Ah. Kapin sa kiyatas ang baligkawang gabi. Mupay pagkalakaw niya, kung tsukay pag-upira. Mupay pagkalakaw layo. Hanggang pusoon mo mataktak. Tsukay pag-upira guys, mupay ito yung pagkalakaw niya layo. Ituyok ang tibok, katulasyon. Masakitag ang bugan. Ay, bugan. Oo, bugan. Gitungtong ko niyang lubot gabi gunlan. Kung nabot mo sa bugan, Basta ako kasabot siyang gibati gabi. Uy, gani ko kato, kaya gang upira mo raga. Sa asa man na. Sa inopira o naglisod nagbaklay kay sige dabab. yung baklay niya kaya na, mura nag-itik. Katawa. Katawa. Mabili na ko siya. Manggunit na. Sakad manggod sa naoperahan ko, kato pa ko nakabalik na paglakaw. Baklay? Paano? Sige ra magabhaba mo kaw tagalas 10 mga taghansid. Di ka kapuyog baklay layo. Ngayon na ba dyan yung operada na kay Lustrid naglawas. Daghan naggamay bikil, daghan ang pamatiun. Hello Street. Lustrid na operado na good. Masugwa pa'y tatsa. Nangutan ako classmate pag grade 10 ma. Na, Nanambok lagi daw ko pa. isingan. Perfect mga class din daw pag grade 10. Paano Hindi mo nakita? tangingan nga, gikan siya na surgery. Untungin lang. Bakit anday? Makita ba sa si mama, ni mama, pag naging tuig mo tinog meeting nga siksik kayo. Then pag meron lang ganit din. Lain, man to sa una, lahin naman ron. Kaya nga nung ning meeting ko, siksi magyapon ko dagto ah. Madahan. Masiksi ron kay unod na. Sa una, wag mo ti unod. Kasi nga, imong classmate na pagka grade 10. Alam ba, yung mo niya awayon. Ha? Lalaki Mga man, awayon, mga ma'am. barkada. Lalaki? Nangutanang nang nambo ko. Nung naman day katong niwang ba ko, ija kong crush. Basin. Nangutan naman siya. Hindi po pagpalabit niwang gay, hindi ko ganahan. Ganahan man ko, support na lang. Hindi ko ganahan, super ganiwang. Ganahan gani, kung support na lang. Jadi mo ko ganahan, saan man pag-support? Ay, tanawa. Hindi po pagpaniwag taman. Kanang pong sabi-sabi gamay. Di ko, bahalay, kapoy na ko itong lawasa ma. Date-date ka, jabi sir ba ka, adyo ka, dugay makatug. Hey guys, sama naming pamahaw. Thanks to God. Busog nami. Happy Pista sa Berin sa Konsolasyon. Tapos na ta. Nalagay di po ito ka sagtad-tad pa. Mga tagkaog kanon guys, kao na punta sa dessert. Thank you nante sa torta te. Salamat to bilin. Dito na. Kasi biskuit. Mag-diet. Hindi ako mukaog tibok adlaw ugma. Samat ko dani tandako. Ano naman ni mo magpagpintal ka ko? Hindi ko kasagang. Ay. Ang teknik na kumakig, mga kaon kung dagan kay. For example, karon dagan kay kog na pamahaw. Ang akong paniudto, ang akong normal nga paniudto ako tuntungaon, di na ko mangyapon. Pero para mahilis og sa mutang akong kinaon tong buntag nga pertinaghana, ano naman ang ipat iagi nimo fasting imong kinaon para mahilis gyud. Hindi ko kasagang. Sige pagkahawang hanggang siya dyan.
Pag may kunggot mo. Magkangkahan ko ginagmay mo, gyapon, buto mo gyapon. Mawara man yun, mabalik ka nis normal. Tangad pa ni sa kuwan. Mga tambaw anesthesia nga nasang lawas. Niyugso ka kung timbang ba? Niyugso. Diba? Pag last kay apit man to tinta, si tinta ay maybe kapin ba to? Then karon nagtimbangay may itong pag nag-isimana kay 65 na lang. Silawi pa, alamig pa. Boy, maulan ni mong sipon na pa. Nakon dyan, nakon. Okay. Sumangi. Sumangi. Oh, katawa mo kuha na ron. Oh, nawa. Di ko na siya kanya na po pero ni kuha. Eh, lailaday mo kung galingon mo. Ha? Mingon siya, di na ko, dyan na po, pero nagdodoha pa siya, mupunit pa siya bili, awa. Yan na lang ipunit, kinaikog na siya. Mga panimo, kataka pa ka na. Kami, pamo kayo mo lang, kanang pulburon nga, Grabe ipagaya. po magkaon ninyo. Grabe naman mo. Lagi kali Rodrigo kay para makuha dayo. Oh, Patuki okay. man day ko, maulo ko man tila. Ngayon di ba kay basi nagpista sa mga tatagon ko. Di magpatupir ba yung tapo ulaw. Magdum kay Lula. Bahala mo ya. Magdum Lula o yatod. Bakit naman mo? Hatid Lula. Matulagas Lula kapag tuon. Ako na ko. Ako tuti anak ay mo mama. Maluwi yung tangka. Pero mga ito, di mo ito mamista. Bahala Mamista. ka. Bahala ka. Oh,